Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Eve, 30 anyos, single, taguan lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong discharge nga grabe ka foul na gyud ang iyang baho. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Eve, anak, dali sakod. Ngano ma? Oh, gitutukan man ko kunin mo lain kay diha ma. Ngano man? Dako man ang imong batang. Di ka mabdos na. Dili maoy. Nagsige pa manggani ning akong dugo. Kano sa kalas gidugo? Last week. Pero lagi maoy irregular ang akong dugo. Usahay mo kusog, usahay hinay. Unya sa dili mo tultul sa adlaw. Ay, basta kay pagpiti lang yun og siguro. Sige ma, magpapalit lang unya ko ni Aaron. Na, sige magug ka limot og palito eh. Okay ra babe. Kay ba man sad ko nga dili ko mabdos. Ino lang nako si mama nga busy ka ita. May pa, babe. Ay, kasakit sa akong tiyan. Oh, Lami mang mag-CR. upa mo lagi ka matog. Nakatog na ko, babe. Pero nakamata ko sa kasakit sa akong tiyan. Mag-CR sa ako. Ya, kumusta man? Sakit gihapon akong tiyan. Ganihar ako sa giog sud sa CR. Lami jud ka ang iutong. Ay, papi ba, mag-CR ko balik. Ngano man ni? Ngano murag lami man kaayo iutong. Ay, kalain gid sa kong tiyan, oy. Oh, unsa ni murag naini kawas sa akong kinuok ko? Bata! Mabdos gid ay ko! Babe! Babe! Ang akong anak. Kumtay tarong-tarong ang akong anak. Babe, relax lang. Iran, bantay ang bata. Bantay. Ma'am, kinahanglan dyan ka mo relax. Ayaw pagliho kay... Huwag ka maputol ang puso sa bata. Basta kasiguruan ninyong akong anak. Luwas na siya. Bila ha, ma'am, bila. Unya ayaw git pagliho, okay? Oh, Dok. Uy, wow. Intak pa kayo ang imong placenta. Maayo ra gyud siya. Raspahan pa ko, Dok. Ay, dili na. Kay limpyo kaayo imong placenta. Ma, Eve, ay, kumusta naman ka? ang bata, ma. Hain ang akong anak, ma. Eve, Si Aaron. Hain siya. ay, tuwa. Naglubong sa bata. Unsa? Di pa kaya sa bata. 6 months pa man siya. O kuwang og mga kagamitan ng ospital din. Ginoo ko. Recorded by X Thunder Gaming. Wagi ko magdahom sa kakalit sa panghitabo. Kung wa ko makuha wa ko mahibaw nga mabdos ba di ay ko. Tungod ko no to sa sobrang stress kay grabe ko ka tutok sa kong trabaho. Mo hinungdan nga nakuhaan ko. Og sukad adto, wa nagi ko mo kumpiyansa. Naginom na ko og pills para pagsiguro nga dili ko mo mabdos og usab nga wa sa plano. Unya, Babe, may nabantayan ka?
Unsa man, babe? Kung may club ganit ba? Murag doon na ni kalainan. Murag, nako'y panimuhawan. Unsa? Naunsa man ang akong mga discharge ron, oy. Kung dili yellow ang mugawas, nasa'y brown nga kolor. O gisog ka ay siyag baho. Bong langsi. Unya, katulang ako. O kung nagani mahitabo na mo ni Aaron, muhabdo siya. Pero, wa man ko nahikapan nga samad. Naunsa man di ay kahako. Basin nasira ka. Unsa? Nay nakasulti na ako. Magkana ko nung ingon ana nga manimaho ang imo. Sign ko na nga nasira ka. Bako ka diya, oy. Ano gud taon? Nga ikaw rin nakahilabot na ako. Pasensya na. Pero dili ko muris ko. Bisan niya nasira ka o niya, takdan hinon ko nimo. Oh, Mas may pag-undangon na lang ni nato eh. unsa? O baka ha, basin og tungod sa pills na nga imong giinom. Posible ka, ma? Ay, wata kahibaw, oy. Ugnak, dili maayo nga magsigi ka og pills, ha? Kaya ang amiga nako sa una, no? Naoperahan biya sa tungod anang pagsigig inom og pills. Unsa? Daghan na gyud hinuon kay kog mga pangutana sa akong una-una kung unsa gyud ka hinungdan nganong naingon ani ang akong discharge. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naa di ay mga ingon ini nga case sama sa ako nga dugon paghihapon bisag mabdos na? O sad ko'y mga cravings o gipangaan atong higayuna? Unsa may tawagan ang ingon ana nga case? O unsaon ako pagkahibaw nga mabdos ko kung ingon ana nga wa man ko'y kalahian nga nabantayan sa akong kaugalingon. Ikaduhang pangutana, sa diyang nakuhaan ko, igo ra kong gipabila sa doktor o gisod niya ang iyang kamot sa ako. Pero wa ko makasabot atong higayuna kung unsay iyang gibuhat. Nangutan ako sa doktor kung raspahan ba ko niya. Ningon pud siya og dili, kay intact pa kuno ang akong placenta. Pwede di ay na? Ikatulong pangutana, naka-feel ko nga hapdos og murag na ay samad ang ako Unya katur pagyud. Pero gihikap na ko, wa may samad. Sign ka kini sa infection? Ikaupat og katapusang pangutana. Kaning tanan akong gibati, diha na nako ni bantayan human ko nakuhaan. Og naniguro ko og inom og pills aron dili ko mumabdos og usab. Posible ka nga usasad kini sa nakaingon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Eve. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rini Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, daghang inunta imong kapilian unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka mo magpadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga anger doesn't solve anything. It build nothing but it can destroy anything. Pero naaro ba po'y panahon nga reasonable po nang masuko ka? Basta kay balog ka mo manage sa imong anger. Di kay mamuak ka dag botilya, manumbag kag tao kay suko ka.
Okay naman nang masuko basta kay in an adult level sa pagpahungaw sa imong kasuko. Di kay mangulata kada or mangbuli kada sa imong classmate nga dugay na nimong wa makit-i kay nasuko ka for whatever reason. Okay? So, nga to magtatampo orang adlaw mao kining si Ive. Ive ba pag-pronounce ani? Y-V-E. Ive siguro. Mao may akong pagbasa, no? 30 years old, single, taga Luok, Mandawi City. May tungod kini sa about foul discharge gihapon, no? Pupanihan man ni sa tong usang adlaw nga kong itambaga, no? Nga inunta sulat-suliran, no? Si Ive, taga Luok, Mandawi City. Regas de sa mga De La Cuesta family, mga Owano family, no? Si Paing, musta naman kaing? Congratulations day, murag daog mga tong manok da. Imong manok, no? Ako di bang kurestradong butante sa Mandawi, no? So anyway, mahalagi na. Congratulations sa nakadaog, ug better luck next time sa napildi, no? Mga sabayog mga kailan ng Mandawi, mga De La Cuesta family na ako na maging na, no? Ug mga Tinsay family, mga Galo family na sila diha, ug mga Mayol. Boy, musta naman mo diha? Thank you dai kayo sa inyong pag-attend sa atong gathering natong ningaging bulan, no? Salamat kayo sa inyong gihagahid nga panahon. So, may tungod ni sa dili maayong discharge pa tong giingon niya, no? So unang pangutana ni Ive, naadi ay mga ingon ani nga sige nga case sama sa ako nga dugon pa gihapon bisan og mabdos na ug wala pasad ko'y mga cravings o gipangaan adtong higayuna. Unsa may tawag anang ingon ana nga case? Ug unsaon nako sa pagkahibaw nga mabdos ko kung ingon ana nga wala pa man ko'y kalahian nga nabantayan sa akong kaugalingon. Well, mag-pregnancy test, kana siya, di man yun na siya yung confirmatory, kaya may mga kaso nga mapositive ang sa kababay og human chorionic gonadotrophic hormone determination o sa pregnancy test, pero dili siya buntis, usan niya na kanang naay H-mol, muna kung naibalaan sa ubigay ni na mong subject sa una, o napapoy mga false positive lagi, no? So, ang imong ubigay ni may sweetog yung kayo na ni hinaot matanawan ni Doktora Panyares Doktora Quijano Doktora Lourdes Atok, no? Inyo ning kaso ninyo na ni, pero ka mga tilimadon mga presumptive signs nga buntis ka is di nakadugon o niya manay mga cravings, magnausea, magvomiting, unay breast enlargement, sumunay akong mahinumduman nga mga inunta mga presumptive signs, na? So sunod nga pangutana, sa dihang nakuhaan ko, igo ra nga gipabilangkad ko sa doktor o gisud niya ang iyang kamot sa ako pero wala ko makasabot adtong higayuna kay kung sa iyang gibuhat. Nangutana ko kung raspahan ba ko, niingon siya og dili ra kay intact pa kuno ang akong placenta. Pwede ba diay? Discretion na sa imong attending doctor, no? Kung iraspa ba ka or di na lang ba kay intact ang pagkakuha sa imong placenta, meaning why naibilin. Ang purpose manggod sa DNC kay parang may script to makuhit o mataktak tong mga milit dito nga mga placental tissues nga maoon niya source sa bleeding later on. So kung niingon siya nga nindot ra pagkakuha ang placenta pag after your abortion, so dili na angay nga iraspa iya tong clinical judgment, no? I hope kanang I do believe nga gikuan sa gato giayo kag trapo dito sa sud, bisan pa man wa gamite og kanang naipangkuhit namo sa una sa mga nang ginagamit sa bigay ni nga pangraspa, no? So okay na to siya, clinical judgment pa to sa imong attending doctor, no? Ikatulong pangutana, na-feel na ako ng hapdos ug murag may samad ang ako, unya katul pagyud, pero ug hikapon ako wala may samad. Sign kahani sa infection, most likely, no? Most likely. Kay usually ang inyong private part dili man na siya katol, no? Or na naamantay mga infection diha or naamantay gitawag og vaginitis, no? Ma-imbalance ang yeast and bacteria dang dapita, cause na siya redness, swelling, unya katol. Mao na siya ang inunta ang rason, no?
simbako lang po og na kay STD, no? I'm not saying nga ha, usan is posibilidad nga mahitabo nga naay mga katol-katol diha. Pinakanindot nga buhaton nimo Ivy is magpa culture exam ka, no? Ikuan gyud kung unsa man kagawa ng naa diha, no? Kaya na ba tay mga tambal, ha? Depende sa infection nga naa diha, most likely pwede blood test, pwede kag i-culture ang vaginal discharge, imong ihi pwede, or ang imong stool, or worst scenario lumbar tap ka. Mao na yung mga diagnostic procedure to determine kung wala ba kay infection going on dihang dapita. Sunod nga pangutana, ang kaning tanan na kong gibati di nako diha ni nako nabantayan human ko nakuhaan ug naniguro ko og inom og pills aron dili ko maabdos og usab. Posible kaha nga usasad ni sa nakaingon? Well, ang kanang pills is ingnon ta contraceptive way na siya nga dili ka munabdos, no? Pero naapo na siya yung mga side effect, no? Ang pills naapo na siya yung mga side effect. Unsa may mga posibleng side effect kung usa ka babay naginom og pills? Ang pills makakos ni siya nausea and vomiting, no? Unya ang imong breast ma-enlarge, ma-engorge. Uban na nimo mo reklamo sila labad nilang ulo, nya na sila spotting. Ang uban yan nila ani mag-aminorya, no? Sa akong mahinumduman sa among ubigay ni nga subject sa una, aminorya gani tulo ka buwan ka nga saksisim nga wala nakagirigla. So mao na mo gain og weight ang sa kababay nga nag-pills, nya uban nila moody, meaning mag-mood swing. Mo na usay ma-diagnose ni namog mga bipolar, pero due to mo lagi na sa defect sa pill nya mo dive or mo ubos ang ilang sex drive, dili nila yung ka horny or ka sexually active ang sa kababay nga nag-pills. Okay, so mo na nga ang imong concern kung posible ba mo lagi na makahatag mga side effects or adverse effect or unwanted effect ang pills, oral contraceptive pills, labi na gyud why proper guidance from may OB-GYN. So mo na ako ka-istorya sa imong problema ay o ginaot nakasabot ka sa akong speaker nimo. Ako Dr. Rene Obra, dili ko OB-GYN, pero kaming tanang doktor niagi man mi ani sa tanan nga mga sakit sa tao. Only nga ang expert gyud ani kung mo na itong isgutan gyud ang mga OB-GYNecologist gyud, no? Ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran,